Unsa may manubag aning bata nga namatay tungod kay nadatugan sa riling diha sa barangay Suba ning Dakbayan sa Sugbo. Matod pa gibutang daplin sa kalsada sa Taga Market Operations sa Division kon MOD ang riling o nya giduwaan sa mga bata nga diin ang mga bata nga mga gagmay nagkatkat-katkat sa maong riling mga kabombo. Doon na ba'y tulubagon ang Taga Market Operations Division sa Cebu City Hall nga mao'y nagbutang sa riling. Nganong gibutang man sadto sa Taga Market Operations Division kon MOD, dito daplin sa kalsada unya huyang kayo ang pundasyon. Ang mama sa bata wasan makabantay kay matod pa busy pangitag kwarta tuwa ang trabaho sa lungsod sa Maynilya. Gibutang daplin sa kalsada ang maong riling huyang kayo aga pundasyon. Kaluoy sa bata nga 4 anyos nga nadatugan in taon sa riling kay nabuak gid ang ulo tungod sa kabugat sa riling unya perti gid taon nga pataya mga kabombo. Normal magunas bata nga magkakatkat, magdagandagan, magkiat-kiat kay bata man na. Nature man na sa bata nga mukiat, nature man na sa bata nga magduwa-duwa mga kabombo. No, so na mga bata pakita lang adunay riling gakakat-kat ito, kapit-kapit mga kabombo. Disgrasya, ginawa man ito pero mo lagi na ang mga sakop sa MOD nga nagbutang dito, dapat makaton mo aning hitabua nga magbutang kay mo grillings dapat higtang nagtarong kanang ligonon ang pundasyon kay simbako gunay bata magkakatkat diya di na ni subli nga mahitabo nga matumba kay kining hitabo mga kabombo nagtuo ko nga kini mga